May gani kay mo na yung gitugutan nga magka-istorya gitarong bagay gisa. Kay naglibog ko. Hapit man imo pili ay nung tong upaw nga. Mo na imong gipaangko na nang imong gisabak ron nga maoy ang akong anak. Sige magkagilong mahilom. Wala ba sige? Ano sige magkagaliban-liban? Dili ko kay hubag akong mata. Kung sabi ko, kuwara ko na kay mawa ang imong kagwapa o magsige kag reban-reban unya, dili makita ang imong abs sa mga mata sa atong mga followers. Oo, sa kuha nila. Uy, hubag lagi ko mata ko, tanawa oh. Ano nga hubag masad na? Kuha ang kasi taak ani. Kuha ng guro ka ng ok. Dili ka tong mapaw. Dili eh. Kailangan ba kay tong naong? Pistol ba sa ning timusa naguna-una man ng paak kinuna na imong mata nga wa pa gani ko kakikit ang imong mata diya ka sa ubos akong kikit-kit. Ay, tugsok di ba gina naman ko na dili mo jud ko ninyo. Unsa naman yung taon ka? Karoon na nahinom ka mo, dili. Ngang ka na nasa imong sabakan niya tiyan na atong anak. Dili mahitabo. Napakatawagan namang way amahan. Di ba sa una, sige kakingon ako nga. Yan ingon ka, dili ka mo angko na ni, magkinaunsa. O sa una naman to, karon ni angko naman ko. Asa pa may imuha ng... Unsa pa may dugayan na to? Ato ang buhat agdungkan. Para nga, maako gina yun. Ay, basta tugsok, dili na ko. Hindi ba sa nimo? Uy! Sila mama magpapa, di na sa mudawat mo tungkol sa imong batasan. Ibawi ta ka sa imong batasan. Kabalo kang naong nimo, di na mada. Sa batasan, ita ka ning bawi. Ayaw ka balaka itong imong inahan. Katong maldita kayo, tambok. Sus, buhay problema to. Ilutan ra ko to o pila kalibo. Siga ng mata to. Kay basta to yung mga mahan. Grabe to, sugarulag tare. Alam mo koy, sus. Sugarulag tare to. Buhay problema. Hala na ka. Ayaw ko kayo. Uy. Sabay, uy. Ayaw magpungkuha na ng... Unsay? Iba ningon na ka nga, di ka mga mahan na yung... Baro ko, sunda ko niyo. Baro ko dali. Ikaw sa kamera matuyog. Dali rin! Dali, Ito ba? dali. Aksyon. Hindi siya. Ayaw rin taon ko, biyae gito nga. Murarat ng taon dito, kaldero, imong gibiyaan. Tao man taon ko. Unsa ka man? Ikaw, huwag kayo tingog din ha? Ikaw ba? Ito na magsige mo kang sunod yun ako ang kuha nga ako naman yung amanan na niyang anak. Ha? Sige kay... Asa ko... Give me a explain. Give me a explain. English ka pa? Ano siya yung mga amanan sa atong anak? So, ibagi naman ka. Asa ka ato nang hanlan ko nimo. Oh. Asa ka ato nagipangita tika. Kiingnan dati ka ha? Nagituro ko sa balay. Ganun nga mo atua. Oh, kay nga kadumdum ko sa inyo ha. Mao sa dino. Oh, mo Wa siya. naliwam di ko katag imong address. Eh di man ka mo angkon ani. Ha? No na. Karon na angko na ko. Karon abig na mo angkon kaning upaw. Oh. Ha? Una ah. Angkon? Day. Oh, siya sa. Una sa diha nga. Ang iyang tiyan di panuhot. Naba ni ka paghapi-hapi do kang sa lumpas pagkuan sa, wal. Correct. Yeah. Di po ni pa. Unsa man kana? Di, Namay wala. bay ka na nga atong hikap-hikapon na pinag-ari sa bus dapit. Ano? Ay kayo ka po sana kung urok. Gusto ka na. Mga sinaw ta. Pagtuo pag... Pagpuyo ka na mo be? Ha? Ano naman? Naglibo ko, ginsa akong piliun mo. Ako na lagi mo pili. Kay ako ba kaya amanan? Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Lamay! Paan? Muli na ko! Mura mo tong kanding. Iwanan. Ako gipili ah. Yan, dili ako mo desisyon ani. Diskarte mo ni Mama Papa. Ato ni si Mama Papa. Kanawa. Di ba awanan ng kay bisag usa-usa na to. Gibiyaan ta. Wa pa kani dool din eh. Magsabog-sabog ka to. Wa na. Makapuna na utak ko.